around kung mahudagway ang tahas kapulisan. Di lang sa nandang trabaho sa anti-criminality, surveillance sa bisan gani sa rescue operations suguban pa. Apan ng ubang mga polis mo pagawa susab sa ilang talento aron mas mapaduol sila sa publiko. Ang RTV presents ni Nico Serino. Sa usa ka kalihukan sa miaging buwan sa Mandaue Central School, gigamit sa kapulisan ang kahigayunan aron mapasabot ang ilang mga programa ngadto sa katawhan. Kay mga estudyante ang ilang audience, lakip sa ilang gipahibaw ang mga pamaagi aron paglikay sa krimen. Usa sa mibida sa maong kalihukan ang official mascot sa Mandaue City Police nga giilang si Patrolman Mandaue. Nalingaw ang mga kabataan sa ilang paghugoy-hugoy sa mascot. Usasab sa gibida sa event ang dancers gikan sa Mandaue Police. Sawa pa sila mo perform, tataw nga ang uban kanila nataha o nauwaw pa nga mo pasundayag. Ang maong grupo na umol aron dunay mga performers ang opisina kung may mga kalihukan. It started with region, di ba? Sa region kaya daghan sila mga activities in which ang mga nakalilain ng mga kapulisan, they have kanang i-showcase nila ilang mga talents sama sa mga music and also sa singing and dancing. And for diri sa Mandaue, is kani pala sa atin ang identify. Aminado sila nga pagsugod pa lang, ang uban nagpanaganagyong mupasundayag ug musayaw. At first, muingon magyud sila no nga dili sila kabaw mosayaw, but along the way makita gyud nimo nga naa jud talent. Ang uban sad pod nga makuan pod sila kanang ma-inspire pod sila mga kauban ng mga maayo mo ikay. So sila sad pod makuan na sad pod sila makasunod na sad pod sila. Tihang higayon na sa mga police dancers nga musaka sa stage. Bigay todo gyud sila aron malingaw ang mga kabataan. Medley sa lain-lain ng mga dance hits ang ilang gi-perform. Bisan ang mga ginikanan, nalingaw sa ilang gibuhat. Sobrang lingaw. Nga naman, ma'am. Murag ingon uban mabangalahi sa trabaho sa mga pulis mo. Mao gid lahi rin kayo. Nga naman kay. Nay uban ulit tao kay naong, nay uban minyog naong. Sige sa may magiganahan diha. Pero ka na naka-white oh. Nga naman kay. Gwapo tisoy puti. Ang gihimo sa kapulisan, pamaagi aron mas mapaduol sila sa katawhan. Wala gud mi talent sir. Karon na gud mi na nagka-talent nga na pulis namin. Order man sir, kailangan nga mapakita mo na mo nga ang pulis mo all around dapat kamautanan. Sagad sa mga sakop sa MCPO dancers, gikan sa SWAT ug sa City Mobile Force Company. Aminado sila nga di sablalim nga mo perform at tubangan sa publiko. Apan himuon kini kay gikinahanglan. Palisod sa Mapraktisan naman, mapraktis lang termi. maulaw, di ba kayo maulaw? Sayang sa public. Madadara man po, na-develop na lang, naandad na lang sa police officer po. Mga po ng panbang, di na yung maulaw sa public. Gawa sa naandan nga trabaho sa kapulisan, sama sa pagpatunhay sa kahapsay o kalinaw, paghimo og mga anti-criminality operations, ngadto sa pag-abag sa mga nanginahanglan, bisan pag-perform ug pagpakita sa talento, wa sab nila giatrasan alang sa publiko nga giserbisyuan. Laraw ng pulis. Ang tanan pwede man makatunon ang tanan. Uban ni Clans Gabutin, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.